Videoan, no? Videoan daw eh. Nakakayay, murag siya. Kung sa English pa, gold. Kit gold. Siya na ako. Gold. Gold na siya. Gold daw, gold. At bang mangitang. At gay. Ang gay. At bang. Sige, sige. Sige. At bang lang ta. At ba? Jili. Jerry. Gago, di ba? Tara na yung namahli ay. Guys. Project daw niya. Jili, si Jili deh. Si Jili o si... Marami. Di vlog ko ni vlog. Vlog na no. Nada na si Jili. Anak ni Joy. Ano mo bibus? I-search nyo, Jili Colanggo. Jili Colanggo na siya, na si Gorame Colanggo. Search nyo sa Facebook na i-add, pwede machatan ninyo. Kani si Jili, murag nanay uyap. Vlog. Project daw, project. Yung pipit. Adya pa sila. Project na vlog ba? Ka. Tama na lang, may lingaw, anipit. Gago ka man. Nawaman sila. Cameraman daw, ano? Dyan, nada pag na. Naglibog na ng gatoy ni Kong. Ay, shout out ko lang ni comment ay. Bisaya ni Bay. Oh, Bisaya ni Bay. Shout out ni Bisaya ni Bay. Shout out ko ni mo na i-comment ka itong ako video nga balik ko rin. Naganaan siya Bay. Bisaya ni Bay. Salamat ka na ganahan sa akong video nga. Salamat kayo ni mo. Choy, pre. Bay. Ungart. What's up mga ungart? Ano yung pangan sa kon? Bisaya ni Bay. Bisaya ni Bay. Shout out niyo mo Bisaya ni Bay. Subscribe mo niya Bisaya ni Bay. Hindi nga siya damo ugma. Kung makamata kong sa'yo ugma. Papiting na sadli. Hindi nga siya miglam mimi. Wave 6. Ha? Wave. Wave 6. Ika-unom nga baut. Alam na feeling. Kamera dia dura dua. Gay. Dura. Kamera day dua diri guys. Nagmask ko siya wa gagahi man kagnaw. Magmaster ko din no. Nang ligya sila isda. Aligya day may isda day. Sila ray na maligya guys. Aligya may isda. Ako kay wa mo ko baligya. Dato ba na siya mo di mamaligya isda. Dato ba na siya mo di mamaligya isda kami paguriman mi. Panuway. Paguriman mi mamaligya raming isda no. Gago. Gago. Ako mama. Ya mama. Ya mama guys. Maligya isda. Maligya. No, darang dato ay. Adya pa sila. Ahong. Ya, dato. No. Dato kagnaw. Aman sila. Umbot asa din sila migo. Umbot asa sila nawa. Nangatog no. Nangatog sila. Nangatog ang 5 ka 20. Oh, 20 ka po. Ang 20 ka po nangawa. Tugay. Kaya sila kaya na-upload sa YouTube channel no. Try ang upat ka bok, tulo. Guys, itabang siya mama. Ha? Buutan kay nga bata. Buutan kay siya nga bata, guys. No. Iyagi kamot ang ice. Agay. Kamot yung ice. Dagan king ice, guys. Dagan kang ice daw. Ngani day mo palit nila no kay lami kay siya. Labas puro. No, puros frescos. Fresco rocados. Rocados. Gihunawan lang eh. Bugnaw kay. Bugnaw kayo murag siya. Sa English called kay siya na ako. Kimi no toriko. Maon day na day. Maon day sila guys. Mana? Ice lang. Utak ko bro. Mana doon yo? Ice na lang. Ice na lang di ay. May feeling. Tugnaw kagnaw. Ayo. So, tara sa alya pasilan. Hey guys, Manang YouTuber channel.
Cute dito. Ay, napas eh. Napad din rin. Manang pinakasikat sa linaw. Napay sila J Bohols na tanan na. Shout out day ko ni mo chong. Hi. Oh. Please support my page. Wow, ano to? YouTube channel. Please support my YouTube channel mga small YouTuber. Eh, ako sa tamoy ko an. Hindi sila. Sa mga pangalan mo. Eddie Boy. Oh, ID boy. boy, Ana, hold up. Hold up. Wow. YouTube channel. Lala. May na kay ka. Sa tatad ko sa Wateri si Buntang, si Colin, si DC, si Colin, si Gapa, na si Wingwing. Ikaw siya sa uban. Yeah, shout out po ko nila kan, nila kisa pa yung tawag nimo. Ikaw, Na kan sila DC, Dodo, Birmi, Dodong, Lala. La Kulit, Lala. yeah, sila Gapa, Pau Pau. Si pa man to. Si Shout out sila nga to. Totong. shout out sila nga to, tanan sila. Shout out mo tanan dia. Sila Jade. Sila Jade. Basta tamo tanan. I love you. Squirtboard. Squirtword. Shout out ko sa mga Squirtboard nga diyon ta kumapil sa Squirtboard lain kay pangan. Squirtword. Arriba, Squirtword. Kapag sila mampuling sa kuya. Oo, Mampling, sila Mampling. Kaya basta kamutan tropang MM sa shout out sa inyo. What's up? Dahil mo lang di mo shout out ang tanan. Oo. Si Kon. Si Fave. Pebing, Buluyogo. Buluyogo. Sige mo ang shout out. Siya pa man. Wa man ka na shout out. Sige. Mayo kayo. Shout out. Shout out sa mama. Ayun na. Shout out ko ni Mark nga nagmatagtiki. Sorry sa nangaon na siya. Sorry sa nangaon. Matagtiki. Asa dapat yung matagtiki? Sa Laboy. Sa Laboy. Nooy kay kanong. Nung daw ko na Mark. Yeah, Mark. Eh, Nark. Wa kasi Mark. Shout out at pan ka ng yung mga dahil lang. Shout out ko sa mga kayo na no. Astropil, navigation, tanan. Kamutanan na diya. So, Squirtboard. Squirtword. Squirtboard. Shout out to Squirtboard. Sige, Squirtword. Tama ma'am. Nay, di palit guys. Sa ilang tenda. Oh. Mayo. Guys, alin na may sa plato guys. Alin na may sa plato pag 300 ang kilo. Tara nakapalit. Nahalinan sila guys. Tara napalit guys. Sila guys. Sila na napalit. Shout out din nila, shout out. Ikaw may vlogger ba? Ikaw bay. Uy. Nangiskis di ka bay? Oh. Nga naman. Ay, wala man ka naman. Kaya nangiskis ka bay? Oh, miss. Kay nami imang good kiskisan bay no. Ito, nanagat niya. Amo. Yes. Para mahamis. Mama. Kay garang gatod banit. Mga kasamad. No. Yes. Yes. Ket yes. Okay. Makasamad. Nami ka ng pagtuwa guys. Nami ka ng pagtuwa. Uloy si. Ang mga uloy si. Pretohon that guys. Pagtuwa. Murag kuraks eh. Kuraks. Ganito yung sa Malika. Lisi. So guys, nagkuha tayo may sinukos eh guys na mau kayo. Mata. Kaya na inukos mata. Isang palit mata. Dako kay ngokos. Marg imo ah. Talib inukos guys. Pangkalamares. Pangkamalaris. Pangkalamares inukos. Pangkalamaris na bay. Bye. Oh. So, 18 kilo okay. Ah guys, 18 kilo guys. 280 bay. Bye. Bye. Good.
Margin orange, come on. Na isda guys. Isda dito. Seafoods man yapon. Seafoods. Isda gyapon isda. Isda gyapon seafoods man. Sa imo. Seafoods na to kay isda man gyapon daw to. Seafoods. Isda. Buwak siya guys. Nabuwag ang guys. Nagbuwak siya guys. Nabuwak guys. Pang calamares gid. Guys, kinabuwak. Akong nagbuwak ko. Nabuwak mo noon. Wa man sila, wa man mo. Aman mo, nakatog siguro mo no? Nakatog mo. Katog mo, wa man mo. Sana Daniel no, na ano diri. Na kabay baby. Bye baby. Bye bye. Bye bye. Bye vlog. Squirt work. Squirt work. Squirt work. Squirt work. Squirt work. Squirt work. Squirt work now. Squirt work. Wa man mo, bulok man. Membro sa squirt work si Bye baby. Abay. No. Mo tamo kwan squirt work. Squirt work ha. Tamo squirt work sad mo. Tama, apel mo sa squirt work. Ha? Pau, squirt work ka pau. Dodong. Wing wing. Dodong si wing wing. Squirt work. Dodong sa wing wing. Dodong wing wing. Okay. Squall work. Skwala. Did. Kilimentot. Skilimintot din ano. Squirt work man eh. Skilimintot. Unsa man ni magata. Magata. Magatao. Man. Triskila. Triskila. Triskilia. 3 kilas. Triskilas. 3 kilas. Ang Squirt tawag work. na mo, squirt work. 3 kila. Skilas. 3 kilas. Sige, skilas. Na ang tawag squirt work. Yawa man sila no. Nangatog no. Apan mo. Ugma. Ayan. Magmala lang kay namutan na no. Yeah. Mamaligya tag hatag. Yes. Mamaligya tag panghatag. Kumaligya tag panghatag. Maligya tayo mig panghatag ugma. Ayaw magpalit, pangayo lang. Ayaw mo palit kay panghatag ra. Maligya may panghatag ugma. Sige. Mamaligya mig panghatag ayaw magpalit na bantog palit mo ay. Panghatag ra gali. Luga gino. Bawal mo bayad, Bawal mo bayad. Pula taon ta mo. Bayad kay mo. Panghatag ra gali, maligya na mo. Kit. Bayad kay mo, simbagod. Kit. Hindi tagaan, no? Bayad mo. Hindi tagaan, no? Hindi tagaan, no? Magbayad mo. Bahala ka. Namali. Ha? Alasin sa na alas sa amigo, alasa. Last 4 na. On top. Skatron top. Skatron top ma. On top. Ikaw ito. Naay na noon, kamera noon, duha noon ni Pitski. Amele solid. Solid square court. Square court. Square court ganda, oh. Kamera duha, oh, isa. Idol Dodong day. Idol Dodong si Libera daray. Daray. Mana ang Idol Dodong, Jan Lemuel. Idol na Dodong no. Ano mo do? Nuway kay ka. Nuway kay ka. Idol din ni mong naong ha. Amar ka. Yan. Idol Dodong no. Na nagbuhat yung jogging. May mag-jogging kay nagbike. Nagbike man sila no. Yes. Nagbike nga nag-jogging no. Isa din na, nagbike nga nag-jogging. So guys, namin diri dapit sa Pilya. Na Simbahan. simbahan. Pilya Munggod. Pilya simbahan. Kapilya simbahan. Pilya. Simbahan. Senior San Marcos. Senior San Marcos si Osaraday. Senior San Marcos. Sa syudad kay Pedro Managpapulo. Naray. So. Naro.
Asa, hold up. Hold up na yun. Oh, pagtikig na ako eh. Tama, sir. Mic kayo eh. Gan. Sales mic ba? Sales mic. Sales mic. Ano naman? Ako ka na siya. Si Bane. So, ni Totong. Yan mo, di na ipakanin mga nagagag. Towel lang. Yan. Isti na, di ba? Dami karon sa karsada. Hanap pugnaw. Hanap pugnaw. Di magdawat. Weng, na mo ya boy. Ay, mo X na weng, darawing ako. Uyab mo na. Zoom. Ay. Uyab ni Wing Wing. Akat X-Day. Na. Guess who? Ay, Kung kinsa na siya. darawing ay. Darawing. Kung kinsa na siya, kana siya. Hanap man o. Kinsa ng pangalan na niya. Hanap man Kung kaya lagi ka na, Wing. Maayo kayo. Ay, weng. Ay, weng. Lagay ka na, weng. Ako, Kaya lagi ka to. Hanap man tugnaw. Hanap man tugnaw. Aboy, bibi. Abay. Kambak bay sa channel. Kit. Kanbak ka. Wait. Kambak bay. Kambak sa siyo. Step back mo na siya. Kit. Nga naman. Masakit siya. Mas sakit ang gibuwagan. Sakit ang gibuwagan. Yes. Kaysa magpatuhog. Patuhog na lang. Aron di sakit. Ikaw mo girls. Mapatuhog. Okay. No? Yes. Sige, nagpatuhog sila. DC ay. Patuhog. Ay, din. DC ay. Deny. Taklo na nga. Deny. Deny kay ka. Taklo di ka. Sige. Mahala ka. Way subo. Natagos ako. Meme. Daray, meme ay. Me. Di mo. Namuang ilong. Namuha kay nahubog man. Ano nahubog man? Hindi naman na kanina alas 12 to alas 3 sa kadlaw. Kahit nangaway tagpahay ba? Yes. Mo na tunay na diyan. Soto. Emo best friend do? Ha? Balikis. Ano yun? Balikis. Kita na yun. Bay. Emo best friend bay. May klase ugma. Best friend ano? Oy, emo best friend. Yan. Barato ra mo isda diri. Pila? Barato 100. Oh. 100 tanan. Sa pondo. Boy dira 100 tanan basta suki. Oh. Tanan. 100 tanan. Pakita, pakita. 100 tanan. 100 tanan. Tanan. Ay bisa sa ko ha. Oh, sige. Impis. Gihan kini nga bata, guys. Masunod gid sa utos. Sumusunod sa utos ng magulang. Wow. So what's up sa inyo mga tupo, no? Nagutom ang video karon. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated po ka sa mga bagong videos na ako ipang-upload. See you in my next vlog mga tupo. Peace out.